Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginawa na kaninyo, Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon o ni Andres. O kuyog nila Santiago o si Juan. Nining higayuna, ang ugangang babae ni Simon, gihilantang nga naghigda. Pag-abot gayod ni Jesus dito, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol na Jesus ang masakiton. Ikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha giwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagkasahop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton o mga giyawaan. At tanang tao sa lungsod dito nagpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nag-andos kanang laing mga sakit. O yang ipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kinakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawa siya sa lungsod ug miadto sa kadapit kaawaaw nga nag-ampo didto. Apan si Simon ug iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Panmitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa, nisuroy sa Jesus tibuok Galilea, nagwali sunod sa mga sinagoga, ipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Luwas kita aron sa pag-alagad. Kita adunay duha ka kasiguruan gikan sa Ebanghelyo karong adlaw. Two assurances. Una, nga si Jesus moatiman gayod sa tuang hinigugma, mga minahal sa kinabuhi. Ang atong pagsakripisyo sa atong minahal sa kinabuhi alang kaniya ug sa pagtugyan sa tuang kahupayan aron kita makaalagad kang Jesus nga walay makabahin o makahalad sa tuang kaugalingon. Ang tibok na itong kaugalingon alang sa iyang misyon. Si Jesus siguradong mubuhat og maayo, kapuslanon, o magantihon kanila. Si Jesus na ang bahala sa itong mga kabalaka sa tuamang pamilya. Kini nga matuod sa dihang giayo ni Jesus hugang ang babae ni Simon Pedro. Unsay atong pag-ila kang Jesus. Si Jesus nagtabang kanato aron kita usab makatabang sa ubang mga tao. Giayo kita ni Jesus aron mahimo kitang usab makatambal sa atong isig katao. Mananambal.
Kayo kita niya, aron kita makaayo. Inunumi nga kita, ipanalanginan sa Dios tungod sa mga tao na ato sa natabangan. Ang ang babae ni Simon Pedro, napakita sa iyang pagpasalamat kay Jesus ba? Pinagis pag-alagad kanila. Busa, ipakita sa nato ang appreciation, no? Sa Dios, sa mga maayong mga butang nga atong nadawat gikan kaniya, pinaagi sa pagpaambit ni ini sa uban o sa paagi sa pag-alagad sa kanila. Ikaduha, si Jesus ang naaalang sa tanan. Si Jesus para sa tanan. Buhato ni Jesus ang tanan alang kanato. Kanunay siyang mutabang ug moayo sa mga tao. Ibanghilyo nagsulti kanato nga siya si Jesus nag-ayo daghang mga sakiton sa kalaing mga sakit o iyang mapahawa ang daghang mga demonyo. Si Jesus kanunay gyud nga mutabang kanato. Siya ang unang muanhay kanato pangitaon taniya hinumdumi. Si Jesus dili gayud mohunong paghangtod nga kita niya makapragan. Sugilanon kini, matang sugilanon, giasa sa kabalaang ermitanyo, nga usa ka lalaki nag-ampo. Nag-uul siyang nagtanaw sa pag-antos sa mga tao na iya yung nasaksihan ba? Kabus sila, walay puloy-anan, bakol, masakiton, katong daghan ng inahanglan ba? Kilisdanan. Si Krisingkasan yung nag-ampo. Panlabaw pa, nga nakita niya, hindi makaluoy nga kahimtan sa mga tao. Nangutan na siya sa Diyos. Mayong Ginoo. Daghang kaayo mga nag-antos ng mga tao. Unsa may imong nabuhat ni ini. Nga, ang nag-antos ng mga tao, aron maluwas sila gikan sa ilaha mga makaluoy nga kahimtang. God, what are you doing? Ang Ginoo mitubag, mihunghong siyang dalunggan, ubingon, may gibuhat ako kanil. May buhat ako. Alang kanila. Unsa man Ginoo? Yung siya gibuhat ko ikaw. Hagit sa kinabuhi. Isa ka mga tao nga nangita ka nato. Gusto sa tuwa mga tambag, sa tuang gugmang putli. Unsa man nga tuang nahimo alang kanila. May sa mag-ampo kita. Labing mahigumaon o pinanggaon ni Jesus. Karong adlaw, kami nagasaad kanimo. Na kayo magtrabaho alang kanimo. Kuto sa among mahimo, halad kanimo ang amo ang panahon, bahandi o kaalam-alang sa imong misyon. Ubusanon kaming paghangyo kanimo sa pagiya, pag-uban kanamo. Kung sa among pinuhatan, makapadayag kami sa Diyos, sa kaayo sa Diyos, o maghimaya kanunay siyang ngalan. Amen. Mama Mary, may my life of service to others be a healing touch to them. Ulangin ang Diyos magagawin sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. The bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.